Sa mga to, nga kung inan si Ray, nga inig ka 28 pa na ako ay magpakasal ko. Kay para nako, mo na'y pinaka the best nga edad para magminyo na. Kumbaga sa prutas, kay hinog na. Daghan na kag na-experience in life. Na-enjoy na nimo ang pagkasingle. Naka-overcome na kag mga trials nga ikaw ra. Ug mas matured na ka. So makahimo na kag wise decisions in life. So big no pa ko sa 25 nga magpakasal ko. Kay feeling nako hilaw pa ko. Lisod og maahat kay way lami ba. Ug kung dili sila makadawat sa akong desisyon, labi na si Ray, kay mulayas man jud ko ba. Charas. Mora pod og makabuhi sa kaugalingon. Bitaw. Then one time ana, giinan ko ni Ray na iya kong kuyogon kay kasal sa iyang barkada. Nibalibad pa ko kay mauwaw ko ug usapod kay duty ko. Pero giinan ko ni Ray nga gabi daw ang reception ug apason ra ko niya ug gusto po daw makaila nako ang mga barkada ni Ray. Pero ako siyang giingnan nga basin ma-out of place ko adto ba. Wala ko'y kaila. Nitubag po si Ray, naman si Mama God. Gi-invite pod siya. Sa matong pag-ingon ni Ray nga mo-attend sinang Ebs sa kasal sa iyang barkada, ni yes po dayon ko. Kaya di jud ko ma-OP og naa sinang Ebyang. Sa matong after work, fast and furious kong niuli sa balay, kay kuhaon ko ni Ray. Anything formal ang giingon niya nga suoton ako. So gisuot na ko ang kinakusgan na kong off-shoulder nga dress. Nga napay pa cleavage ba? Pero slight ra. Parisan dayon sa kinakusgan pod nga high heels. Dahil nag-makeup ko o everything pa dyan. Basta kay nisipat ang conservative nga si Ray pagkakita na ko. Hingon pa siya. Nga siksiha man mo ba? Mura magmangita kag laki dito. Ito bagpud ko. Unsay mangitag laki ba? Mangita kog kaon dito. Og nagsige ginag-ingon pod si Ray nga iyang ipasaka kon sa nina. Pero ako siyang giingnan nga off-shoulder ni. Modyo ni iyang style nga pakita sa baga. Pero niingon si Ray nga, og isa ka di ay na nimo. Nakita lang ng imuhang bukog. Ako pa siyang giingnan, ay ka. Ing ani ang sexy karon. Kanang klaro ang collarbones. Ug nagpanglingo na lang na si Ray ug nanguta na siya sa kuha kung wala ba do kuno ko'y laing sinina. Ako siyang giingnan, unsa may problema ni mo ani? Formal man ka ha? Unsa may gusto nimo magsuot kog Filipiniana? Kay daghan ra ba ko didto? Sakto kay sa gisuot nimo nga barong. Nakabarong man gud ni si Ray, kay isa siya sa mga groomsmen. Nagsulti pa siya di siya moangay og off-shoulder. Kay nag-Filipiniana na lang jud unta ko ba. Bitaw. Mura magdili na lang ma-proud nga sexy pod gamay iyang uyo. Makalagot ning dili ma-appreciate itong forma ay. Ug bisan nagnituybo ang simod ni Ray sa kong gisuot. Holding hands gihapon ming ni sulod sa venue. May raligig nagsuot kog Filipiniana kay naman da ay mga politicians nga invited. Sakto untang grand entrance nga murag pang first lady ako ang datingan ba. Bitaw. Sa matong pagkakita yun din ng Ebs sa kuha. May pa siya kay na-appreciate niya ako ang dress nga gisuot. Ug nalipay po siya kay naada ko dito. Ako pa siyang giingnan. Halagi nang si Ray manggod kay di mabuhi og wala ko. Ito bagpod sinang Ebs nga. Hay baya. Sakto na jud kaayo mo magminyo ba? Lami og ing-anion inyohang kasalday. Ni smile dayon sinang Ebs. Manlimos na jud siguro si Ray og maing adto amo ang kasal. Mayo man tong gikasal kay engineer ang laki, unya nurse ang bae. Pag umangkon pa jud og mayor. Mo nang superb kaayo ilahang wedding.
ug kay naa man gyud na sinang EBS, perting chika namo nga murag naa na mi sa laing kalibutan. Sa dihang ni duol namo ang kinasal. Nangutana pa ang groom kung kanusapod kuno ang amo ang kasal. Nitubag pod si Ray nga sabutan pa. Nitubag po tong groom nga barkada ni Ray nga daliag sabot ya. Kimurag ikaw na lay nahibilin ba? Ug walay laing natubag si Ray kundi puhon daw. Nangutana pa ng groom nga barkada ni Ray kung taga-asa ko. Nitubag rapod ko nga silingan rami ni Ray. Ningan pa na si Ray nga mao maning nipalit og itlog katong naamos sa balay. Ug nikatawa yun ang barkada ni Ray og ningon, kadtong nangutanag na aba kay itlog. Ikaw dito, ma'am. Ang itlog di ay ang nakaingon. Kuyawas yung love story ay kaysa itlog man nagsugod. Unya ako, nikatawa rapod ko nga gawas sa ilong. Usa dito sa barkada ni Ray nga naa atong nipalit ko itlog. Perting uwawa ra ba jud nako adto kay dito nagsugod nga niabot sa akong kinabuhi ang itlogan nga si Ray. Gipila-ila pud ko niya sa uban niya barkada nga witness pod sa pagpalit na kong itlog ilahang Ray. Nangita pod ko atong boy pick up pero wala man ako makita. During program kay duna pa sing and dance og presentation nga nahitabo og parte nako ka siya nga gitawag si Ray sa MC aron mo kanta. Wala man lang ko kahibalo nga singer man day pod ni si Ray. Ako gikulbaan kay basig mayabag unyag kalit. Pero pagsugod yun niya kanta, kay murag na nindog ang mga patay. Bugnaw kaayo ihantingog nga ni kanta sa Wonderful Tonight. Then pag-abot pa yun niya sa lyrics nga, and then he asked me, do I look alright? And I said yes, you look wonderful tonight. Murag yun niya gi-emphasize na ang part. Ug nitan-aw siya nako. Kiligo na unta ko pero nahinumduman ko nga gikasab. Kiligo na unta ko pero nakahinumdum ko nga iya akong gikasab-an. Kiligo na unta kayo ko pero nakahinumdum ko nga gikasab-an pamanggani ko niya kay wa kunoy angay ko sa kuang off shoulder pa. Bitaw. Pero natingala jud ko adtong tuiga kay sunod-sunod ang kasal nga mo ang giatendan. Og nagpatakod siguro pud si Ray kay kanunay man pud ko niyan dadon. Always may nga manukos nga murag nawong og kaon. Og kung asang kasal, present ming duha always. Bisan pag tuan na sa tumoy sa bukid. Basta kay nakareklamo gyud kong Ray nga layo kaayo to among adtuan. Nya bukid pagyud kaayo. Pero ingon si Ray nga okay ra daw kuno kay day off kuno nako. Ug mura na pod kuno namo nag-date ba. Kay invited na pod si Ray og kasal sa iya daw kaila. Nga lagi haskang layo ayon. Siguro mga 2 hours biyahon. Niuban laman pug ko dala suroy og adventure ba. Wala namin nakaabot sa wedding ceremony kay nihapit pamigpalit og regalo. Dili na gani unta mo palit si Ray kay mohatag ra siya kwarta pero ako gyoy ni insist nga magpalit kay lain kaayo nga magbayhon raming duha nga walay dala nga gikan pamiglayo. Kaldero nga gamay amo ang gipalit. Gipili jud nako nga lig-on kaayo kay ug magkinaon sa manggani og mulupad ni dili era maguba. Hamita. Pero tay pa jud niya lamia sa panahon kay gaawan to. Pag-abot pa namo kung asa ang venue, di pa jud masulod ang sakyanan ni Ray kay kinahanglan pang lakawon ang padulong sa balay sa bae. Nakadong na si Ray atong dapita kay dito siya naka-survey yuta. Pero wa kaayo siya masuito kay first time gito niya nga moadto sa balay sa bae. Maayo na lang kay giapas mi sa gamay nga undoy. Mga 8 years old pa to. Pero og mulakaw, gilupig ming duha ni Ray nga pirmera ming biyaan. Hapit pa mi mga ligid duha kay naay part nga ambugon. Unya dangog pa jud ang dalan.
Nagsigid jud kog pangutana kung hapit na ba. Pero moingon ra pod si Undoy nga duol na lang man daw kuno. Unya wala pa yun migi uniform ni gamay nga Undoy nga mulatay peday mi sa kabasakan. Diyos ko jud kayo. Maayo gani kay wa ko magtakong kay perte kalapok jud. Nagwonder kog maayo giunsa paglatas sa kinasal aning kabasakan. Basin gisakay og kabaw. Maayo gani kay caring ni si Ray og iya kong gibaba sa iyang likod. Then ako'y gadala sa regalo na mong kaldero. Og si Undoy nga gamay ang gadala sa sapatos ni Ray. Og nahimo ming happy family. Bitaw. Nikalit pa nagpangutana si Ray kung okay ra ba kuno nako og musugot ra ba ko kung ing ato ang amo ang kinabuhi. Nitubag pud ko og wala na'y choice. Tubag si Ray. Kung ako, sugot man ko ba bisag ing ani rata unya nanatay anak nga kusog kay mulakaw. Gibiyaan na ta. Basta kay nakapanawag jud ko ni Undoy nga gamay kay gibiyaan man mi kay paspas gid siya mulakaw. Grabing lapuka jud lagi ba. Pero gihimo lang jud namo aron lang makakaon og lechon. Ing anak mi kapatay gutom na Ray. Bitaw. Basta kay mura nagkabaw si Ray kay nagkalapok na kayo. Ug sa dihang nikalit og ingon ang gamay nga Undoy nga naman tay laing agianan niya. Dili unta to lapok. Pero shortcut man gud ni aron dali rata maabot. Pagka-susme na lang dyan. Wala pa ko nikaw og tambok pero na high blood na ko sa gamay nga Undoy. Naluoy na lamang ko sa kong uyab nga nahimo nagkabaw nga murag pila ka hectares ang gidaro. Uwaw pa jud kay pag-abot namo sa venue nga daghan ng tawo unya kami ray gitanaw. May pa-entrance sa pod mi ni Ray pero mura na mig na impeach nga president ug first lady. Nahimo na lang nga mag-uuma. Madataw mapobre wa jud may atrasan ni Ray basta kaon na. Nangayo pa tog pasensya ang groom nga barkada gihapon ni Ray. Kay lagi di adto may sa kalapukan gipaagi ni Undoy. Pero nag-okay ra pod si Ray. Ug as expected, nangutana na pod sila kung kano sa daw ang among kasal ni Ray. Immune na kay ko sa mga pa-comment nila nga unta kami na pod ang kaslo ni Ray sunod. Lami siguro kay ni sa pagdungog ni Ray, mao nang every kasalan dad-on ko niya. Aron siguro makarealize ko nga nabihay na jud kayo mi. Hinay kayong dagan sa mong barko. Daghan pa jud kay tog pa-program ang mao nga wedding. Naipasayaw og ang groom ug bride unya butangag kwarta ilahang gisuot. Ug galante kaayo kong uyab kay ni butang siya agwan kay. Nakaidiya sa noon ko og kaslon ming Ray maging ato pud mi. Siya ro sa 100 niya ka amigo. Unya kada usa kay 1K. So makatigom jud mig mga balig 100K ba. Pambawi sa nagasto sa kasal. Bitaw. Ug syempre dili mawala ang labay-labay ug bouquet ana ba. Unya na hitabo, gibera gyud ko sa bride kay paapilon ko o gibutang pa yud ko sa atubangan. Likod pa jud kaayo niya. Nya ako kay wa gyud ko'y interest ba. Nagtindog ra pud ko nga walay plano nga mosawo. Kay dili pali ko ready nga mosunod. Ug naa na lang joy ni hagtok sa kong ulo ug perte nilang katawaa. Kay gitoyo day sa bride para ako'y musawo. Pero wala yun na ko sala. Nirespetar na lang pod ko og punit kay sayang ang effort sa bride. Gipakita pa na akong Ray nga nagunit ko sa wedding bouquet. Aron mo samot iyahang kalagot. Nga mao gihapon kay dugay pa ko magpakasal niya. Sa matong pag-uli na pod namo sa tarong na jud mi nga dala ni Agi. Wajoy buot si gamay nga Undoy kay naman antay tarong nga dalan. Gipalisod-lisod jud mi niya. Ug hantod sa nagbiyahe na mi padulong uli. Sa dihang ni Honong lagkalit sa Ray. Nakapangutana jud ko ngano ug mag-unsa mi didto. Niingon na si Ray. Sigurado na jud kang ako'y imuhang pakaslan.
Nitubag ko nga, "Oh good, pero di sa lang jud karon." Tiningon si Ray nga suotan niyo. Og gipakitaan ko niya singsing. Ug way daghang pangutana pod, ako ning gisuot sa kuang kamot. Easy as that. Ing adto lang kasayon ang proposal ni Ray. Way kaamor-amor. Giingon rag suotan niyo. Muralag hatag na ko og t-shirt. Ningon pa na si Ray. So, 2022 pa ta magpakasal. Nitubag pod ko nga yes. Ready na jud kay ko mo yes I do ana. Ningon si Ray. January 2022. Nitubag pod ko nga deal. Bisan pag New Year ta magpakasal. Tiningon na si Ray nga January 20, 2022. Mo na ang nasabutan namong duha sa date sa mong kasal. Siguro mga 2 years after pa. Sure na sure jud ming sa hirap at kinhawa. Dili jud mi magpuwag anang 2 years. Pero pila lang kasi mana ana. Hapit jud nako mabuwagi si Ray. Nay one time ana nga dugay siya nakauli. Sa matong nangutana ko ni nang Ebs kung anong dugay nakauli si Ray. Nitubag po sinang Ebs nga bawali ato day. Wa man to moingon og nailaing lakon. Namagud ko sa balay nilang Ray ato kay naghuwa tawon niya nga muuli kay nakoy tuyo. Pero gilamok na lang ko nga hapit na to alas 10 sa gabi. Wala pa gyud siya ni uli. Kay usually manggod kay 5 to 7 kay naa na siya. Unya wala pa gyud siya text or tawag para magpahibalo lang kung asa na siyang planetaha gibutang ba. Unya dili pa gyud makontak. Nabalaka na lang hinuon ming duha ni nang Ebs kung naunsa na ug unta walay di maayong nahitabo. Wala jud ko ni uli pud ato kay wa poy uban sinang Ebs. Nakatulog na lang siya ug ako na lang usa ang naghuwat ni Ray. Ug hantod sa naanay sakyanan nga ni Hunong. So gigawas dayon nako. Pero mura jud nga ang tanan na kong dugo kay nisaka sa kong ulo. Kaya nga kung nakita, usa ka babae nga nagsigig katawa nga giagak si Ray. Nga hapit na gyud mo kakos. Kay puwerteng laylayan ni Ray. Kay hubog na kayo. Diha po'y laing ninaog nga babae o lalaki. Dako na kong pangutana kung nganong dili ang laki ang nag-alalay ni Ray. Nakapangutana na lang ko kung naunsa ni si Ray. Itubag po tong girl nga nakainom. Nangutana din ko kung kinsa sila. Itubag ang girl nga kabatch daw sila ni Ray ug nag-reunion po daw sila. Ug nalabian siguro si Ray og inom. Mong nahubog kayo. Ug gihatod na lang daw nila. Mo na gingon sa babae nga wa jud ni buhi ni Ray. Nagpasalamat na lang ko og niingon nga ako na'y bahala ni Ray. Bisag gamay na lang jud nga kulang kay mobuton ako. Nanamilit na pud ang babae kang Ray. Pero mura jud ko gisagpa siyahang pagkiss sa aping ni Ray. Sa mismong atubangan nako jud. Mura kong nakakaon og siling labuyo. Apil mata nako kay nanghalang. Basta kay nakapangutana ko sa girl kung unsay pasabot siyang gibuhat. Ug kahibaw ba siya kung tig-unsa ko ni Ray. Nitubag pod ang girl, ay, unsa di ka ni Ray? Nitubag pod ko, nga asawa ko aning tawhana. Ikaw ang kabit ni Ray. O gipakita pa na kong singsing. Na strong na jud ko og maayo nga lami na kayo ipangitkit og tawo. Nidool din to namo ang lalaki nga kauban nila o gigunitan si girl. Hiningon siya nga sorry ma'am. Wala mi kahibaw. Wa man gud nakasulti namo si Ray. Siyempre wala pa jud kay wala pa man mi kasla. Advance lang ko o galagot jud kayo. Gibera niya si girl nga natulala ug wa siguro ka get over nga kasal na di ay si Ray. Ug nagdali sila glakaw.
Sa kong kalagot, gibiyaan ako si Ray silahang T-Rays nga puwerteng hubuga ug niadto ko siyang kuya. Nanuktok jud ko sa balay siyang kuya nga naghila. Tungod sa kong kalagot, kapungot og kasakit nga ako ang gibate. Nakapangutana yun tao ng kuya ni Ray kung naunsa ko. Nitubagpod ko, nga tuwa sa Rhea ay hubog o gihatod og babae. Nitubagpod ang kuya ni Ray nga, ha? Nga naman, naunsa man na si Ray? Nitubagpod ko, nga tuwa sa iya, kay muli na ko. Niuli jud ko nga murag bata nga gikan giaway kay perte jud na akong hilaka. Lami jud kaayo ikilaw og tawo. Nangutana pa na silang mama og naunsa ko, pero wa ko'y gisulti nila. Sa matong pagkaugmaana, sayo kay si Ray nga nag-atang nako. Hingon din si Ray nga, Des, gabi kay ako aratong mga kabatch sa high school. Kalit-kalit rato na mong reunion, nga wa nako kaingon nimo. Ug daghan pa na siya giingon sa kuha. Ug ang rason daw kung anong nalabian niyag inom, kay na siya'y problema sa trabaho. Nyawa na siya nakabantay nga daghan na iyahang nainom. Pero wala jud ko ni tingog ana. Wala siya nadungog bisan usa ka word nga gikan nako. Pero wa man lang yun niya gi-appeal og explain nga nung feeling close kayo ang usa ka babae niya. Nga gibinlan pa siya pinapiti nga kiss siyang aping. O ganong wala sila kahibalo nga naa na siya uyab. Bisag nabitas ng baba ni Ray explain, wa man lang ko'y comment o violent reaction. E basin og mubuka kong baba, mapaso siya sa kayo nga ko ang mabuga. Ningon na lang si Ray, nga sige, di sa kanako pugson ron, pero mag-istorya jud ta karong adlaw. Sa motong naghuwat sa Ray nako pag out nako sa trabaho. Himala kayo kay giabrihan pa ko. Og abi og musakay ko sa iyang sakyanan. Pero niliko og laing dan. Mga pila na katika akong nahimo og gibira ko niya galit. Og pugos yung gipasulod sa iyang sakyanan. Daningon si Ray, ngayon ragod ko likay-likay nga murag bata. Mag-istorya tanduha. Tubag po ko niya, nga bata bitaw ko. Ikaw, cheater kang dako. Nakapangutana gyud si Ray kung kanusa daw siya nag-cheat sa kuha. Huwag ako siyang giingnan. Nahubog lang ka. Na amnesia naman dayon ka. Nitubag si Ray. Nga nahubog ko gabi. Pero kahibaw pa ko sa ko mga gibuhat. O wako'y nahinumduman nga nag-cheat ko nimo. Tubag po ko niya. Nga sis. Hapit naman ganay mo magbaylog na wong adtong babae nga nagdala nimo. Ni kiss pa yun siya nimo. Pagka-sweet na lang dyan ninyon duha. Nitubag si Ray. Nga ahama na to. Nitubag ko. Wow jud. Ako pa jud ang pangutanon. Ug nakaila pa ko adto hagbay ratong naupaw. Nitubag si Ray. Des. Bisan pagpatyon ko nimo ron. Wa jud ko nag-cheat nimo. Tanawa aning picture kinsa man aning imong gingon god. Gipakita ko niya picture nila gabi. Gibudlot suday nako iyang cellphone o gizoom o gipangita ang babae nga feeling kayo. Pagkita nako sa nawong kay gizoom jud nako og maayo o gidulit og maayo sa nawong ni Ray. Ako siyang giingnan nga kana siya. Mao na imuhang kabit. Nitubag si Ray. Si Iris? Barkada rin nako sa una sa high school. Mapatoy pagkita na mugbalik. Wagani ko'y kontak ani niya. Huwag ako siyang giingnan. Nga abi ni Ray. Hate yun na ako maayo ang mga cheater o bakakon nga lalaki. Nitubag si Ray. Nga wala kay salig na ko. Huwag ako siyang giingnan. Panagsaray lalaki nga tinuod o kasaligan karon. Og wala na siya mitingog pag ingon ako ana. Og gipaandar lang niya sa kinan. Nagbiyahe mi nga walay tingog og pag-abot sa Mumbai,
Ninaog pud ko nga wa joy tingog-tingog. Pagsulod nako sa kwarto kay dito ra nako na-realize nga basin medyo sakit ako ang gipanulti ni Ray. Nihilak na lang ko sa kuang gihimo kay nakonsensya pud ko ug nadala jud ko sa kuang emosyon. Sa akong kasuko, sa akong selos, pagduda, ug uban pa. Gihilak na lang jud nako ang tanan. Nganong usahay kini mga baba na to mga babae kay di jud kapungan. Sumotong nauna-hunaan ako nga gusto na nakong mag-sorry kang Ray. Pero wala ko kahibalo og unsaon paghimo kay nang gitik-gitik pod ang dako nga pride nako ba. Wala na lang jud ko ni gawas og nagpuyo ra ko sa kwarto. Sa dihang nanawag nako sinang Ebs. Hingon sinang Ebs. Daydas, unsa may problema ninyong Ray? Sulbaran ni ninyo. Anhia sa Ray dere. Karon dayon. So medyo nakulbaan pod ko kay may pagka-urgent ang tingog ni nang Ebs. Unang ni-pop up sa kong nahuna nga basig nag-attempt og hikog si Ray. O di ba nag-inom usa ka case nga beer unya nagweld. Wala jud ko'y pananghid nga nidagan ko dayon ilhang ka Ray. Ug sumang pagkaunsa nga relax kaayo nagtan-aw si Ray og basketball sa TV. Hingon din sinang Ebs. Nga daydes. Noon sa man mong duhang Ray, nag-away daw mong duha ganina. Ngano man na, kinahanglan na ninyong istoryahan og tarong karong gabi. Pagkalamian na lang yun mo ligid og mukatawa nga pinaplastik. Sumbongero daay ni si Ray siyang mama. Ug ako man ganing bisag gamay kay wa ko'y giistoryahan sa kong pamilya. Sa motong gibiradyod ko anan inang Ebs ug gipalingkod tapad ni Ray. Hingon sinang Ebs, ana, istorya mog tarong diha. Kay magluto pa ko ari. Dalian ninyo na kay manihapon pa ta. Dayon nilakaw na dayon sinang Ebs. Sinang Ebs rajod ang katapat na mong duha ni Ray. Pero wala gihapon may nagtingog ana. Paugatay pa mi og kinsay muuna. Pero gikuha ni Ray ako ang kamot. Ug iyahang gikakos sa iyang dughan. Ug gitanaw niya ug gisuot ba nako iyang singsing. Siyempre gisuot nako permi kay mahadlok kong mawala. Mayo na lang kay maprenda nako to og magbuwag ming duha ni Ray. Bitaw. Taod-taod ana kay nitingog si Ray ug iya akong gipangutana kung love pa ba daw nako siya. Nitubag rapod ko nga ugod tubag si Ray. Ako po, mas labaw pa siguro. Wala akong mag-cheat des. Tanawa niyo, giad na ko si Iris. Nag-chat ko kung unsa iyang gihimo gabi Muna iyahan tubag. Ug ayaw kabalaka kay i-block na dayon ni nako siya karon. Sa motong gibasa nako ilahang chat ug ang tubag ni Iris. Kaingon ko og wa pa kay asawa kay kita na lang unta. Joke. Di na ay ha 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 ha. Binuang rato ako wae. Ing na imong asawa. Pagkalami jud pitkan bayhana ba. Ug magbinuang gani siya ging adto. Sigurohon unta niya nga walay uyab o asawa kay maupawan yun siya gwa sa oras. Sumotong nag-sorry na ko ni Ray. Ug ako siyang giingnan nga dadalara ko sa kuwang kasuko. Nitubag si Ray nga silosa man pod ay ka ba. Nitubag ko kinsa man pwede magselos adto. Then nitubag si Ray. O lagi, human na to. Di na nato to balikon. Ug na-realize na ako atong gabi una nga swerte kay ko aning lakiha. Swerte kay ko nga ako'y nakauna ni Ray. Salamat sa favorite kay nako nga itlog. Bitaw. Sumoto nga na okay ragbalik ang amo ang relasyon ni Ray. Ug sa dihang niboto na jud ang COVID. Nakulbaan pa jud ko ato kay basin end of the world na. Wa pa na ako mapakasli si Arabia. Sa motong during pandemic, kay usami sa top money nga remittance, nga way pua sa pagserbisyo sa katawhan. Charles.
Nagpadayon ang mga transactions ug usa ko sa mga frontliners nga nakipagdakpanay sa COVID. Dili dito sa yon para nako, para sa akong family and of course namong Ray kay bisag silingan rami. Bawal sa jud may magloving-loving. Kay basin unyag natakdan kog COVID. Unya matakdan pod si Ray. Then makashare pod sinang Ebs nga daghan na rabag sakit. Ug wala para ba jud may nakasal ni Ray. So lisod na og kalagon may ni ng Ebs. Bitaw. Sa motong sa kong kahadlok pod nga basig matakdan akong pamilya kay kanunay kong exposed sa virus. Gidawat na lang nako ang offer sa akong isa ka kauban nga mo share sa iyang house. Kay siya ra pod isa kay nanguli iyang mga kauban. Ug duol ra pod kaayo sa mo office. Wala ko'y uli-uli sa mua so bisag anino ni Ray kay wala nako makakita. Tama na lang yun mi sa video call. Kapoy kayo kay everyday busy mi kayo ug halos di na mo pahulay kay ang pila kay murag maabot na sa langit. Pero one time ana, murag yung nabuhi akong dugo. Kay pagbasa na ako sa magpadala, walay lain kundi ang kinakusgan nga si Ray. Wala na ko siya naklaro kay naka-mask ug naka-face shield. Nakuratan akong kauban kay dako kay akong tingog nga nitawag sa name ni Ray. Excited kay ko. Naman untay duol nga branch sa mua, pero nibiyahay gid siya sa mong branch. Sa motong nangigat ko while nag-process sa transaction. Nangumusta pa na si Ray sa ko. Huwag ako siyang giingnan nga gimingaw ni mo sir. Nito bag si Ray, pag-amping permi diri ha. Nito bag pud ko niya, mag-amping jud ko. Kay magpakasal para bata sir. Basta kay wala na ko'y pake sa mga naminaw na mo. Dili yudi ay lalim ang LDR. Kay maulaw pud ko moingon og I love you ni Ray sa daghang tawo. So gisulat na lang nako sa usa ka papel. Basta kay dugay-dugay jud mi nga wala magkita ni Ray. Kay naniguro lang mi nga dili matakdan sinang Ebs. Pero wala na dyan makaagwanta si Ray sa dihang niluag ang mga restrictions. Nihangyo yun siya nga sasakyanan mi niya magkita. So ako nga nagpanikad na pod nga magunitan si Ray kay halos giligo na nako ang alkohol aron walay madala nga COVID. Sumotong ako ni adto sila ha ug dito na si Ray sa sakyanan sila ang garahe. Ug mo pa'y pagsakay nako ug wala pa gani ko katingog kay gisugat nako sa dakong buyog. Wa joy distancing nga nasunod naman duha. Basta kay dila sa dila, ngipon sa ngipon, ug lagos sa lagos ang nahitabo. Unya ni kalit pag yun na siyag paubos. Pasin makagama na yun may bata sa sakyanan nga wala sa oras. Nagbasol ko nga nung spaghetti strap rakong ni Dong. Didto na himong isog si Ray. Bisag asa na yun ni landing ang iyahang kamot. Sa taas, sa ubos, sa kilid. Ug pag-abot sa tunga, nakumot jud nako iyahang buhok. First time yun nga nahawiran ko didtong dapita. Ug mura yun kog nasapian og pito kay espiritu. Pero walay nahitabo na mo ha. Nahawiran lang niya ang ako ang melon ug ang ako ang tahong. Ug basi na curious pud mo og nibalos pa ko gahawid sa iyahang duha ka. Pero wala. Hands up lang ko kanunay. Paghuman pa na mo og paak-paak og hawid-hawid og kumot-kumot. Nangutana pa ko ni Ray kung virgin pa ba ko. Nito bag si Ray, nga virgin pa gud. Gikinamot raman to nako. Nito bagpud ko, nga murag sakit man lagi. Nito bagpud si Ray, nga gi-stretch ra to nako para muluag gamay. Nito bagpud ko niya, huy, naa jud kay plano ba? Hug ningon si Ray, sunod tuig na lang ta pakasaldas. Please na jud na. Nito bagpud ko niya, nganong nisimang naman sad ka sa plano. Nito bag si Ray,
nga please das. Next year na ta pakasal. Daghan kog na-realize karon. O juday ta kabaw sa tong kinabuhi. Mintras na patay chance ron, magpakasal na ta. Og wala na lang ko nakabantay og wa dyan ako napugni akong kaugalingon. Kay nakahilak man ko kili. Ug akong giinan si Ray nga dili pa ko ready, Ray. Mahadlok pa ko. Nito bagpod si Ray nga di ligi ka na ako pasagdan. Ako'y bahala nimo. Maningkamot kog maayo para naton duha. Nagunit na si Ray sa akong kamot og nakita pa jud nako siyang mga mata ang determinasyon nga mapasugot ko nga next year na may magpakasal. Basta kay nahadlo ko, na-confused ko. Daghan kog worries. Basta maghisgot na ganig magminyo min duha. Kay kabalo ko nga lifetime commitment ang among panaaran at tubangan sa mga tao ug sa atong Ginoo. Enough na ba akong love kang Ray para makonquer na ko ang tanang ups and downs sa mong married life? Basin og sunahan kay makakita kog malab paradpit ba? Ug ako siyang mailisan. Charos. Pero, gikisan ako nagkalit si Ray. Ug ako siyang giingnan. Nga sige. Yes. Next year na ta magpakasal.